Dakpan ng duha ka suspek samtang nakaikyas ang laing usa atol sa bypass operation sa Iligan City. Kapin 9 million pesos nga kantidad sa droga na sabat gikan sa mga suspek. Dakpan ang usa ka babae ug usa ka lalaking suspek atol sa bypass operation sa Barangay San Miguel, Iligan City, Miyerkules sa Udto. Sumala sa otoridad na matikdan sa mga suspek nga pulis ang ilang katransaksyon. Busa giling misibat ang mga suspek lakip ang driver sa ilang gisakyang SUV. Hinungdan nga gigukod sila sa PDEA ug kapulisan. Nakigpinusilay pamatud pa ang mga sospek hangtod sa naabdan sila sa kapulisan o giling miikyas ang driver. Samtang nabilin sa sakyanan ang lalaking sospek kinsa nagkadugo na, human naigo sa ulo ug ang babaeng sospek. Gidala sa ospital ang lalaki ug kasamtangang ginatambalan. Samtang gikustudiya na sa PDEA ang babaeng sospek nga wala na mihatag og bahayag. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang usa ka kilo sa gituohang shabu nga nagkantidad og 9.5 million pesos ug ubang drug paraphernalia. Posibleng mag-atubang og kaso paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga dinakpan.